Sa detalye sa balitang nasyonal, karon nga puna mga kaamigo seguridad sa mga magtutudlo nga magsilbing Board of Election Inspectors sa eleksyon gi prioridad karon sa Philippine National Police. Kamigang Bar Alawan alang sa dugang report. Balita sakto sa hapon. Gisiguro karon sa Philippine National Police ang kaluwasan sa mga magtutudlo nga magsilbing Board of Election Inspectors sa nagsingabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections karong Oktubre 30, 2023. Sumala pag ang PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. kabahin sa ilang pagplano mao ang paghatag og seguridad sa mga magtutudlo ilabi na sa mga lugar o probinsya sa nasud nga init ang panagsangka sa politika. Sigon pa ni Acorda, paigo na matud pa ang kapabilidad sa mga pulis aron mapanalipdan ang mga Board of Election Inspectors tungod kay ni pailawom sila sa nagkadaiyang pagbansay-bansay. Samtang una na usab nga gibutyag sa PNP nga adunay naka-standby nga 4,429 ka mga pulis aron mahimong Board of Election Inspectors aron ihulip sa posibleng kakulangan sa mga BEIs. Nasayran nga ipahimutang sila sa Bangsamoro Autonomous Region, Northern Mindanao, Calabarzon ug sa Bicol. Diin ang maong mga lugar adunay mga history sa election-related incidents, intense political rivalry o presensya sa organized crime o sa partisan armed groups. Saktong balita kaamigang Mar Alawan sa 104.7 Music Best Radyo Sakto Pagadian. Sa detalye sa balitang international, karon nga puna mga kamigo mga batang namatay tungod sa giyera tali sa Hamas ug Israel ni sa karangadto sa 2000 samtang pipila sa mga hulagway sa mga batang gipatay sa mga militanteng Hamas gipagawas sa Israel ngadto sa publiko. Kamigong Danilo Pelari alang sa dugang detalye. Balita sakto sa hapon. Nisa kanagadto sa 2000 ang ihap sa mga batang namatay tungod sa giyera tali sa Hamas o Israel. Sumala sa Palestinian Health Office sulod sa 17 ka adlaw ana sa halos 5,700 ang nangamatay. Lakip na sa namatay mao ang 33 ka mga Americans kun diin nabalaka karon ang White House tungod posible kining madugangan. Labot niini padayon karon ang pagpakiginabi sa ubang mga nasod ngadto sa Hamas militants aron hingpit nang mahimong gawasnon kadtong mga individual nga ilang gikuptan hangtod ning kasamtangan. Samtang sa pikasbahin gipagawas karon sa gobyerno sa Israel ngadto sa publiko ang pipila ka mga bata og sibilyang gipatay sa militanteng grupong Hamas. Gipakita kini mismo ngadto kang US Secretary of State Antony Blinken og sa North Atlantic Treaty Organizations kon NATO Defense Ministers aron makapaday usab sila sa kun unsa man ang ilang itanyag nga tabang. Nagpagawas usab ang opisina ni Prime Minister Benjamin Netanyahu sa social media og hulagway sa usa ka nagkadugong puya nga wala nay kinabuhi og aduna pay sunog ang white niini. Nasayran nga ang pagpagawas nila sa pipila ka mga hulagway kabahin lamang kini sa ilang pagpaningkamot aron nga makakaplag og suporta og aron makondina ang brutal nga gihimo sa mga militanteng Hamas. Saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.